So, may na lang mga kabombong nadakpa na mga suspect sa pagpanulis sa Oro Sugbo pawn shop niadto Sabado sa buntag sa Dalan Colon ning dakbayan sa Sugbo. Pinaagi sa tabang sa CCTV footage, dali ra kayo nga natultulan kung asa nagtago ang mga suspect og si kinsa usab ang mga suspect. Tungod niini, akong giawhag ang Cebu City Government nga kining mga CCTV camera nato nga mga nangaguba panahon sa pag-igo sa bagyo nga Odette, angayan nga ilisa na kini og mga bag-o tungod kay gamit kaayo ang mga CCTV, hilabi na kung naay mga krimen nga mahitabo sa tuwaga syudad mga kabombo. Nakinomdom ko sa una sa dihang si former Councilor Dave Tumulak pa maoy nagdala sa Command Control Center kon C3 functional ang tanan nga mga CCTV, walay mga guba og makita ang tanan nga mga panghitabo sa mga nag-unang kadalanan sa dakbayan sa Sugbo. Apan tungod sa mga bagyo nga nangagi, hinungdan nga nangaguba ang mga CCTV og hangtod karon wala pa jud na ilisi. Si Cebu City Mayor Michael Rama nihatag og 50 milyones ka pesos, ni donate og 50 million sa probinsya sa Abra isip hinabang tungod sa nabiktima sa linog. Aga mga tao sa Abra na biktima sa linog sa nakalabay tuig ginungdan nga ang mayor sa dakbayan sa Sugbo ni paabot og hinabang 50 milyones ka pesos, apan wala jud nakapalit og CCTV ang mayor para ipuli sa mga nangaguba sa mga gubaon nga mga CCTV sa syudad sa Sugbo. Gani muhatag na sad siya ginabang ngadto sa Mindanao sa mga lugar nga naigo sa linog mga kabombo. Unaha og tabang ang mga tao dinhi sa Cebu City Mayor Mike Rama. Before ka mutabang sa lain, naidaghan naglisod diri sa ato. Mao nay unaha og tabang. Naman kay Intelligence Fund Mayor Mike Rama gamitan na para makatabang sa mga pulis sa pagsulba dayon sa mga krimen. Sa gunso naman ning patay sa Cebu City, nagbaha naman ning Shabu, nanaghan ning mga kriminal sa syudad sa Sugbo. Nakahibaw ka ang mayor ani. Unsaon taman god nga ang mayor nagbakasyon man, tuwa man sa Australia o sa nakabuan mga kabombo. Oras sa Philippine Standard Time alas 7.